Hi guys, welcome to my vlog. Magpalit ko og scene guys, mga materyalis. Akong utrohon akong tindahan gamay. Tap-tapan ako guys. Langga. Salamat. Wang maday. Wang hardware.
Nakabidyo si Damas. Nagkarga sila o nakabidyo. Nakabidyo sila. Paano to ninyo po? Oh. Kaya Tomas. Kulang pa ni, kulang. Ito ni Weimar Hardware. Weimar Hardware. Nabot na guys. Huwag isulod man na! Ay lang isulod! Ayaw isulod! Oh! Dilagyan na katawa itong Damas. Gani, yan lang magikuan nga. Sulod nga, di na masulod. Abot nami guys, Namalit o kahoy. Kung butangan o kuan akong tindahan kanang portahan kay si kawaton ang kuan ba kanang freezer anhar man ako sa gawas ibutang simba ko lang oh akong ipapanday ug mapuhon kalayan sa Ginoo. Okay, bye bye. The next day. Inita guys. Sira isa ang nagpanday. Silingan namo. Sa pakabuki ang sira nang pilo-pilo gani guys para nga sirado na akong tindahan kay bisag walay sulod sa sudlong takawatan guys wala bay kawaton sa sulod ya lang gibutang na ako akong freezer sa gawas kay maglisod ko dito sa sulod ug ako ibutang kay tikang pa ako anong akong bakanan sa akong tindahan akong panan lagi na guys atupan ko isa parang hindi masalibuhan sa uwan.
Wapo di trabaho sa nining dito no. Tawag-tawagon raman dahil sila, yung akumpanya na ilang isudlan. Ha? Ganino niya, makarelax din sila. Kasuroy-suroy pa sila ng kauman. Nag-istoryahan na kayo may gahapon. Ikuyayam din yung trabaho di, madam. Mo gani, ko nga. Haya-haya ng trabaho di, ay. Relax man dahil kayo ni kahuman, makasuroy-suroy pa. Di parahan ng uban nga kayo dyan sakto. Ha? Gani. Kawat. Oh, bisa kapoy kayo ang imong lawas ba mo? Matrabaho gid ka.